Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor na maybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tawo gikabsag pailog samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhi ning kami ngawan, imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulaan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. O giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang hipaakag bitin motan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siyang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pay nakasaka sa langit gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang Anak sa tawo. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang Anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini.